Lah, ba't nga ko gabak labi? Ay, may ko gabak. Sa nga bakaw ako. Sa kanang, di ba? Para. Di ko maratlag og tingkan ito. Kasi may nag-ingon anak ni mo kita og naihabak di dutan. May mungunsa man dai nang engkanto. Sa, magpiyag. Mamuyag daw la. Buyang. Sunod sa badwa, ba't nga ko gabak? Kaya pahilot ko dito, kisikit ka hotel. Wala rin kong mantika, init. Kana galing kita tusukong kung ano hinuon na imo matay no oron na. Ano sa man ko gamhanan kay maghimo ko gabak. Isa nag-ingon nimo nga mahimo ko gabak. Ay mo, igit ko gabak mo. Iko kabalo. Ay Ato mo. mo na sa ang habak ato mo sa barangon. Mambabarang dawak. Babarang. Ikaw, mangilutay man ka o. Nakagahon. Hello Terman, naaday ko orem-orem. Kung tiguang na malamang ko may habak-habak, di ka sa gamay pa. Ako, manamang ko yung bakso mo. Sa nga baka, Kung diri. Katong, kana mang baligya sa Muslim ka nang lingin-lingin nga pula blue. di madatdan na bunsa. Ito no ka anak. Huwag ko magtuo. Di ka mo to kay walon ko. Kusa? Di ka mo to kay walon ko. Ito may walon wak. Walon. Ito tang mo ano. Na ka mauhani siya ako. Ato na mahirap siya sa mga habak maurang karaan tao ba? Matugog paling sa karon lang. Mag. Basketball. Ang polis. Pulis. Dagkan ka dito pulis. Wala pulis. Wala may pulis. Mudagan mo. May makalipa. Tingilo. Diba bitaw? Kung madakpan sa polis na. Sa unam galing gukom. May pulis sa unam. Sa palengke dagan-dagan mo sa ta. Hindi naman gukom. Tingnan ra. Pangawa mo niya kay COVID. Ang pamusilon. Dagan. Ingon ang baladagan ako kay di ka maigo. Mopo. Unsa? Mopo. Mupo daw May siya. magsusunod ang bala. Hmm. But nga ko gabak no kaya hindi ko malutlan sa bala. Na ako yabak padako sa kalok-kalok. Kay Anulaw. Gawa ng number. Eh. Hi. Hmm. Hi. Kaon ko. Oh, hurot. Hurot. Oo. Hurot ng wako ron. Kauna na. Dagang bitsin. Unsala? Di ko ganahan ana makauna kay daghan bitsin. Wala man ni bitsin. Labog mo. Na ay, wala tamis. Wala. Wala. Wala do. Kana di ay unsam na ina. Bitsin. Ay. Hi. Hi say Labi. Hi. Ang salila. Mag-lapok. Ayaw. Ayaw wak. Yes, kuya, kuya. Ta, bumbum ta. Ha? Tara, Tatay? bumbum ta. Titi tadi say mula. Okay. Utote. Titi. Ang mga makaon karon di ko makasabot kaning mga bagong tubo karon hala naman jud pangaon og ako'y pagkaon di man ko ganahan kay mo ra magnaay bitsin.
ang mga minggo flute. Kami sa una wa man sa na maunang wa ko maanad ba. Tamo. Na ay mga Wala junk food sa unala. naaman. Unsa man chicharon. Makaroni kadang makaroni karon mga spaghetti. Wa jud yung taong ko sa una pa na mo nang wa ko maanad mabito na hindi ko mukaon karon ana. Hey, man me. Bata pa man me kamo. Kay tiguang naman mo. Nay bitsin. Sa una sa among panahon wala man na. Suman bingka ana. Ganan ko binta. Si Wako lang nagkaon nagigda. Tas naising ko yung kamot lao. Hindi na ko singko. Ganang nagkaon siya, nagsige sila magkaana, magkakop niya ang kwarta. Siya ana hugaw mo ng kwarta. Laro kita iwa ko magpahilot man ka. Ano na nakit man yung kalawasan. Nagbailot mo ko. Di ba maingong ka magpahilot ka sa... Kuha kay na ay... Ay, yawak. Di lagi siya ganan sa imo. Hi. Hi. Dami escalator. Daga ka mahal. Oh, murag lubot ka ka ba? Matugan ini akong kan makawitan gani ng imong ilong bitas yun na. Inapod kada ko. Bitas. Bitas pinunggan. Katong Pagpuyo ba? Murag kag baboy. Ay ko mo kay toothbrush na yellow blue orange naman ay imong. Alam nga ni kaon ko bubble gum. Huh. Lain pod. bitas daw lang. Ni kaon ko bubble gum. Unsa man imong maglansang? Awa, Mo inom ka kape. Mo inom ka kape. naday kanta nang sige magbalik-balik mo yung kape. Sinabi ka bitch. Sinabi ka bitch. Naaba na kanta nga. Inom ka kape, mo inom ka kape, isko na bit. 1, 2, 3. Brango. Says smoke. And you chip. Out a dear rocket chip. I get to start. Laboras pa. Monggo. Woo! Sala. Wala mong guluwin. Inom ka kape. Pataka lang. Simplan ka. Inom ka kape. Lumiking kape. Kutuhon yun. Ang galing nato niyo, diba? Inom ka kape. Inom ka kape. Gahi ba rin yung suyo-suyo. Sinabi ka bitch. Sinabi ka bitch. Sinabi ka bitch. Kaya ko nang insignificant. 1, 2, 3. Brango. Smoke. Chik. Chik. Start. Lagalas pa. Talagta na di atake na. Woo! Kayo ba? Minum ka kape. Naaday kantaan na iwa po. Minum ka kape. Minum ka tanduay.